Gibakwe ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia ang iyang Executive Order number 19 nga nagtugot na unta sa backrider sa mga private nga motorsiklo. Kihuman gipadapli ni Presidente Rodrigo Duterte mismo ang plano sa lalawigan. Si Faye Marie Dumabok sa report. Much I would like really to accommodate Governor Garcia and the board members. If I begin to give an exemption to one, I will open myself to charges. Kini ang labing uwahing pamahayag ni Presidente Rodrigo Duterte kabahin sa manifesto sa mga kongresista sa Sugbo, pagsuporta kang Gobernador Garcia ug sa mga provincial board member nga maghimong legal unta ang pagpabakride sa motorsiklo sa probinsya sa Sugbo. Talagang mayayari ako if somebody will file a case. Yan ang mahirap sa prayer ninyo. Gusto ko, alam ko hirap kayo. Atol sa interview kang gobernador sa Bobby Nalzaro on board, saksi. Iyang gipahibaw ang pagbakwi na sa iyang EO19 subay sa pamayag ni Duterte. Anda mo taniyang atubangon ang hulga sa DILG nga ipasuspenso kung wa pa motingog ang presidente. Ako man sa Presidente Bob, ang katawhan mo ay nagpili kaniya, di mo patuotan niya. Ang ako lang ikasulti sa atong mga kaigsuunan o niya naglisod in town o sakyanan, I did my best. Wa siya nakita ang kalapasan sa pagpagawa sunta sa executive order ug sa ordinansa diha sa Bayanihan Act. Dugang pasabot sa gobernador sa Sugbuanon nga gibuhat niya ang tanad apan dili usab siya kaako nga mosupak sa presidente sa nasod. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Faye Marie Dumabok, Balitang Bisdak.